Di na ito death ka lang gyapon. Bisag nasakpan na ta ka. Gipulan ako ng mga pungal iya. Ramil, anak mo si Cristel. Dugo siya sa imong dugo. Kaniadto nga wa pa naabot si Cristel sa atong kinabuhi. Nangandoy ka og anak. Pero karon nga ni ana si Cristel sa atong kiliran. Imo na hinuon siyang gipahilak, Ramil. Imo noon siyang gipasakitan. Ramil, naluoy na kaayo ko sa atong anak. Sukad siya nga nahimugso ni ining kalibutan na. Wa siya makatagamtam sa imong amahanong pagpangga o pagmahal. Nahibaw ka ba, Ramil? Giuhaw si Cristel sa imong amahanong pagpangga o pagmahal. Way pagpangga o pagmahal nga mapaabot ka nako ang anak mo sa pagpakasali. Kaniadto, gisap na ita kasama sa bulawan. Tungod kay gituhuan ko usa ka kabirin nga ngay simbahon sa timos kong gugma. Apan maluibon ka. Traidor ka! Mao ko na timan, Elia. Way pagpangga o pagmahal nga ikahatag ko sa bunga sa imong pagkamaluibon. Ramil! Ramil, wa ko magluib ni mo. Wa ko makasasa kung kami niyoon. Pwede ko kapamalihog nimo kanang naa mo gugoy dinali ang trabaho gud dili ko kalakaw. Unsa man? Kanang magpa-load unta ko nimo di ba naa naman kay number nako? Oh. Sige. Palihog lang ko ha. Oh. Ya paabuton lang ako. Oh, ihurot lang na. Ya paabuton ako ang load ha. Oh, sige, Salamat kayo. Sige. Sige. Magpaabot ako nimo dinhi. 눈물과 함께 가슴에 묻어야 할 시간이 다가온 거죠. Hoy! Bangon! Bangon! Paglimpyo dito sa akong kwarto. May nang may silbi mo dinhi. Dako ka bang lamoy mataaka. Lakaw! Lakaw na! Sige ka malihag ka nga! Lakaw na sa akong kwarto! Hilak! Agad. Oh. Ning abot na imong load. Ay, bago pa lang yun. Salamat kayo, Ken, ha? Oh, Wala pa ko importanteng tawgon. sige, magpadalin sa usong trabaho. Sige. sige. Salamat. Na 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 na. The smell of your skin lingers on me now. You're probably on your flight back to your Isa to? Murag may nabuak! Hoy! Nasa na? Oh my God! Ang ako tudlan na sa mga vitamins! Giunsa na di mo! Sorry, Lola. Wala po tuyuan. Sorry. Padiyot lang. Padiyot lang, ha? Kabata ako.
magsugod na sa madaling ni Hads. Hapit na, Yads. Hapit na. Ayaw ka kadagani! Busit ka mataaka! Ay, wala ka! Ay, buka-buka ka! Ay, dagat! Hindi na ito magsugod. Christy! Tatay ko! Ayaw ka! Bakal ikaw! Matanting ka! Bisit ka! Bisit ka! Bisit ka! Bisit ka! Mami! Hindi ko kupit yung rin! Sobrang ako! Hindi na ako magtigil! May kasama ka ni mo ang ating anak! Mami! Ayaw ko po yan! Ayaw! Ano din? Uy! Tayo! Tayo! Hawa! Huwag kailangan ko tayo! Uy! Tayo sa kanahan! Patay ka! Isumbong ka ni Rabel! Kabundwa! Basta ikaw! Isumbong ka mo! Patay mo! Patay mo! Nutang ko ba yung Jules Turco? Wapar ba rin maninuwas? Day! Magkuhan si Kong Tubig, Day ha? Diha sa mo, Day! Ramil! Ramil! Iho! Ramil! Ramil! Iho! Aray! Aray! Sakit niya akong kalawasan, iho! Gipugno ko sa way uwaw nga leya! Iya kong gipasakit na! Aray! Pauline! Bandal ang live show! Ano sa silaw mo? Nak, okay ra ka? Okay na po ikaw. Okay raman na ako, kaso ikaw man akong gikaluyan. Kay gamay pa ka. Pero napuno na kag pagdagmal ni Ma'am Carmi o sa imong amahan. Pasensya na ha. Pasensya na. Okay naman, Mami. Ikaw? Okay ra ko na. Uway kaso. Ikaw man ang akong gikaluyan. Kay gamay pa ka. Pero napuno na kas pagdagmal ni Ma'am Carmi o sa imong amahan. Pasensya na ha. Naapil ka sa akong mga kasakit. Dali na. Ikaksod lang ka ni Mami ha. Asa man ang sakit? Akong kisan para maalim ang sakit ha. Dali. Lea! Lea! Huwag kayo katulong mo masakit, Lea! Unsay gibuhot mo sa kong inahan? Ha? Unsay gibuhot mo sa kong inahan? Huwag siya'y kaluoy, Ramil. Hasta si Crystal iyang ipasakitan! Wa kay katungod mo pasakit sa akong inahan ha? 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 Nakasabot ka? Wa kay katungod! Mahimo ka sa pagpuyo din Apan wa na'y gugma nga magpataliwa ka na itong duha. Ug labaw sa tanan. Ayaw pang hilabot sa akong kinabuhi uban ni Pauline. Naa ang Diyos sa langit. Baka matuod siya nga ikaw ang amahan ni Cristel. Ngigag pasaksiho ni mo no? Ang Diyos manggid nga tuwa sa langit. O kung saan mo ko niya pagsaksi, manaog lang sa dinhi sa kalibutan ang pagsaksi sa inyong bagat! Ayaw singgiti si Mami, Dad. Ayaw lang mo pag-away. Hoy, ayaw pagtahod na ko daddy ha? Sugod ka ron. Ayaw pagtawag na ko og daddy. Kay dili ko ikaw anak! Namili mo siyang anak. Hindi lang kung di siya mailan akong iyang anak, Mami. Sir, ayaw ka bala ka. Gikan ka ron. Dili na sab ko mo ilan ni mo akong amahan. Kana mo itiman ha? Kana mo itiman Kung ikaw sa babaeng maluibon, maminaw ha? Ayaw na ginusba ang pagpasakit mo sa akong inahan.
oras nga pasakitan mo si mami, dili ka lang gyud magmahay. Nagmanaw na ang gisulti sa imong amahan, ha? Pinangga mo kani dati. Kristen, anak. Kamakaluluoy mo. Ni, nganong dili naman lang ko nimo sultian kinsa akong amahan. Hangtod ka ba, Kristen? Dili mo tuong nga wa ko makasa sa among kaminyoon. Amahan mo si Ramil. Dili ko siya amahan. Siya ang nag-ingon nga dili ko niya anak. Tanan sa servants quarters, nak. Di ba may homework pa ka? Tabangan di ka sa imong homework. Ha? Kalibutan ta kahibut nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang atong kalibutan. Apan ug nganumang gimbutan sa kahitasan.